Kapin sa 60 ka mga panimay ang naugdaw sa miulbo nga sunog sa barangay Lake Danao sa Ormoc City. Muabot sa kapin o sa milyones pesos ang danyo sa maong sunog. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Nakakatap na ang kayo dihang gialarmahan sa kabumbiruhan sa Ormoc City Fire Station. Kapin sa usa ka milyon ka pesos ang gibiling danyo sa sunog nga miulbo sa Purok 2, Tsuchi Village, Barangay Lake Danao, Ormoc City. 72 ka mga pamilyang apektado, human hingpit nga maugdaw ang 61 ka mga balay samtang 5 usab ang partially damaged. Nahirapan lang po tayo ma'am sa pag-apula ma'am kasi nung pagkasitan ng serya ma'am is nasa stage na po talaga siya ng conflagration stage ma'am na hindi na po natin masasalba yung ating mga bahay ma'am. Gawa po sa light material po ang kagawa nito. Gawa sa plastics, yung wall, at direct yung roof. Ang ginawa na lamang po ng ating mga bumbero ma'am is pinuntin natin yung area para hindi po makarating dun sa iba pang bahay na nasa taas. Gawa po kasi sila sa light material kaya nung nasunog, mabilis nagkanat, nag-spread yung apoy ma'am. Mato di Fire Chief Inspector Darren Bakliyaan, Ormoc City Fire Marshal, ang dapit nga nasunog usa ka temporary shelter sa mga mulupyo nga apektado sa linog. Kasamtang ang gipahiluna sa covered court sa Dakbayan sa Ormoc ang mga nabiktima sa sunog ug gihatagan og hinabang sa local government unit. Hangtod karon, padayon pa nga gisusi sa kabumbiruhan ang hinungdan sa sunog. Ubani Clans Gabutin, Femery Dumabok. GMA Regional TV Live.